Andumanan so sa ka. Ano pa daw siyang kahagi karon? Mao kanila sa kalalagi ng tagalahog, Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan na Oliver. Bay, gusto kag textmate? Tigaan ka. Ha? Ay, basig parehas gyapon isa sa imong gihatag na kusuna. Mamuti na itong mata, di gyud mang-reply. Kisa man na. Ay, di. Ako na sing gisultihan nga. Doon ako itupo niya. Ako sing classmate sa elementary ko. Nagkita mi nagbalik pag reunion na mo. Sa ganahan ka? Oh, sige bay. Okay ka na siya. Bahalag, dili gwapa basta buhutan. Ay, baho na ka. Wa mo ko'y angay mamili, God. Grabe pa ka nakatamay sa imong kaugalingon eh. Okay naman ka. Alag pa im na. Ngunay ay, ngunay ay. Joke. Bito, base sa nahinumduman ako niya sa una, buutan man. Ubisa di kay gwapa pero tindot kay digs pa eh. Hamis. Hamis kay panit. Uy, mauuli ta na. Sas! Okay lagi, buutan. Jamming kay kasturya. Sige na, sige. Kuha niya number. Aron makauyab na ka. Okay. Kanihan ang kumite sa aning ex-mate ni gihatag ni Carlos. Wa pa mo reply. Ay. Kapoy ba ning upuhol na tao eh. Makasin siguro ning mababae nga di kay ko tantong gwapo. Bisa cellphone. Kung di ko replyan. Ayay. Di na. Doon na naging reply na ko. Nangtan na siya kung kinsa ko. Ako replyan. Kinida. Bay, kumusta naman mo sa Rachel? Rachel? Kisa man na. Kung gihatag ko na mong textmate good. Ganito bang classmate ako? Uy, siya di ay. O di man Rachel yung giingon nga pangan. Di naman. Ha? O mo ba? Kada kong Rachel na do? Paita. Okay na. Sakit lang. Basi pa rin magkasinabot mo. Sige. Ako lang usang sakyan ang iyang gusto bay. Mihagkat ko niya og kanang magkita mi ba? Magkuyog niya ta kung musugot siya nga magkita mi. Oh, sige. Wala problema. Ingnan lang niya ko. Asa lang tayo mong classmate bay? O man. Sige kong text, di mo reply. Ano na usos textmate ron? Hindi na reply. Huwat-huwatan mo na. Ha? Akin na yung problema gamay eh. Kanang libre sa kong snacks sabi. Ikaw yun, no? Sige, mga oras ta. Mintas gahuwa ta itong imong classmate. Sige. Di na siguro tatungahon ni Rachel bay. Hapit to sa kaoras samtang naghuwat ini. Mura mahinukit tayo nag-date ini. Ikaw may nagkurot sa kwarta. Ay, ano eh. Noon sa ito, pamoy ba yung magagsugod? Mapagani. Turay sino? Naghangad-hangad na. Mara kita ipangita na. Dali, atong doon. Dali. Ay, kalidool niya ba yun? Ano ko maghuwat? Si dool lang rin. Sige ba. Watan lang niya, ha? Watan lang siya din, ha? Watan niya. Okay. Kadiskaris bihana. Kasapot. Dali, Rachel. Dali, ha? Mau niya akong amigo, si Oliver. Kawan ka? Kana ba yun? Okay naman siya. Puti niya hamis. Hi, Oliver. Ay, sorry ninyo ha, na-late ko. Sa una mo bangga sa highway. Pero take yung trafika. Nya, nalubat pa akong cellphone. Abikin ako nanguli na mo. Sorry kid kaayo ha. Oh, okay ra. Rachel or Tina. Huwag tayo mahima na. Ikaw ba? Nag-nickname pa ka, eh? Tina, Rachel ka? Sorry na, Kurt. Anya, biyaan tra mong duha din, ha? Ikaw? At lang ko sa duanan. Maglingaw-lingaw sigo. Sige, bye! Ayaw ka suko na ko, Oliver ha. Ay, okay lagi. Sorry po ha. Medyo gisapot ko. Yan sa man, may kaon ka? Uwa palagi. Dali. Mamalita. So may gusto. Unya, mas may una ni mo ni Rachel. Okay naman siya bay. Sweet o butan siya sa kong tanaw. Nakauyon ka. Kaon ko, ha? Suka na ko, ha? Asa, manguyab ka niya? Akantang ko bay. Diskartihin gida yun. Pero di ka maunahan sa uban. Mga gini ko plano bay. Makikita ko niya balik. Kanang kamera. Kasto kay naa ka. Makikita nga ito. Maitag, di lang ko niya pantuson bay. Tinuod ka, Rachel? Imo na kong gisugot. Oh, lagi. Di ka? Ay, di ko taon. Rachel, thank you kaya. Ako isaan mo. Di ka gumahin sa mong pagsugot na ko. Bantay ha. Maduha na may kabuhan ni Rachel. Ibisig mo na nga mananamig sini. Napilitan ko makakis. Paita. Susugot. Pero isang pagkumpagpata niya. Dili siya sayo. Dili pa rin sa ubang babae.
Han? Hmm? Di pa yun ko pwedeng makiss? Ikaw kina. Bakit an ganita sa upan ng nanaw din, he? Kauwaw. Ay, di lagi. Ay, ngit-ngit ito. Please. Ay, sige na lang. Pero, usara. O lagi. Wow. O ira, Oliver, o ira. Oh, bitaw. Usmanti ka nung. Pikat. Love you, Han. Love you too. Nagdako ning mong duha sa? Suya man siguro. O, salamat kay Beha. Ikaw ang rason nga nagkailamin ni Rachel. Uy, sa pa yan eh. Basta libre lang ko pirmig snacks. Kada adlaw. Na, mauna ni Ron. Sige na. Dako bitaw kag alawan bitaw. Nagkupiyaan nga to sa gawas. Wagi ka pirmas kwarta. Share na naman dyan. Saba ni Carlos ay. Kala sa magtabi ay. Adali na mga uta. Oh, Pero, kana ba? akong tiksan si Rachel. Atong kuyugon. Oh, sige. Han, muundang na ko og eskwela. Ha? Pero, nga naman. Dili nang kapatiwa sa eskwela na ko sila si mama o papa. Lisod kayo sila sa kwarta. Plus pa, nga udumi ka buok mo nagsuon, nga pulos ta ni eskwela. Unya, sa may plano ni mo. Mga plano kong trabaho, mintras tanto, nga dili pa ko maka-eskwela. Magtigom lang ko. Aron ako'y pang enroll sa nutuig. Sige Han, suportahan ti ka. Kung sa akong matabang ni mo, ingnalan ko. Thank you, Han. Noon sa ni Rachel, sukal na siya nakatrabaho sa usa ka fast food. Di naman kasi mo text na ko. Tagsan lang kami makita. Magkita ang ganimi. Murag, pamati na ako. Di ba siya malipay. Sapot nung siya. Huwag nausap na siya. May tag, di lang matinuoli ako pagtuda. Mahal kayo na ako sa Rachel. Dili ko gustong magpuwag ni. Dili. Gaunsa man ka din, he? Ano wa man ka mo text na kung nga maanhi ka? Hasta kong gitrabahoan? Pagkasapaan pa ni mo? Gimingaw ko ni mo, Han. Hapit naman mo buwan nga, wala magkita. Han, busy kaayo ko. Di ka ba magkasabot? Tawagan lang tika, okay? Okay. Sige, maghuwat ko ha. Bay, naon sa ka? Sim ka ginuktok. Ginihari ko nakabantay ni mo. Si Rachel, good bye. Lahi na kasi siya. Oh, Rachel sad. Ay, padaan na ba eh. Busy lang kita siya siyang trabaho. Dili ba eh. Lahi na gid siya. Murag na siya lain. Paranoid ka ba eh? Ano sama ka? Bay, kuyogi ko bi. Ato na to siya siyang gitrabahoan. Kanang ting-out niya ba? Ato siyang panitan. Sige, sige. Ikaw good. Ganihar ta nagparking din ba eh? Ito man magawa si Rachel. Ay, wat na taga dito bay. Nanira na ako. Oh, uy! Tura siya ba eh? Uy, uy. Kisa ba yung kuyog? Kasweet ko na nila. Dili. Taan palagi ko. Taan pa ko. Sorry, Oliver. Naagri kay lain. Ganong nabuhat ni mo na ko, Rachel. Mahal kiti ka. Pinangga kiti ka. Kipuhat na ko ang tanan para ni mo. Sorry lang kayo, Oliver. Mas maayo pang magbuwag na lang. Dili na ko malipayon ni mo. Magbuwag na lang ta. Rachel. Bay, sige man nagkag-absent. Uhay na kika sa tong klase. Bay, Eh, padas tama eh. Babae na to. mahal ako si Rachel, bay. Bay, Oliver. Bay, kuyogi ko siyang boarding house, bay. Unsa? Ako sa mata dito. Pakibalik ko ni bay. Andam na ko siya dawaton bisan pa man siyang pagluib ako. Bay, Oliver. Unsa? Dawat ako magbalik, Rachel. Dili ko gusto ka mawagan ako. Dili. Nayapag ka na, Oliver, ha? Ingon anak ka ka, martyr? Love lang tika, Rachel. Kalimtan na to nga. Nagkauyab kag lain. Magpalit ta. Oliver. Ako pag-ampo lang ko bay. May di ka pamahay ng imong desisyon. Bay. Karon nga, nabalik ka mo. May tag. Na siya mo usabog ilad di mo. Dili na, bay. Misaad dyan ako. Promises are made to be broken. Bay. Han, unya ba? Kuhaon ti ka inig-out mo, ha? Ha? Ayaw lang nga uy. Kay mag-oti man ko. Basin dugay pa ko mauli. Nya, klase ba ka ugma? Mau ba? Sige, ikaw. Bye, Han. Bye, love. Uy.
Iya rin yung naka-off sa cellphone eh. Ini silang kubas kung dughanda. Ayaw lang itaon. Gusto, ako siya surpisahon. Agtuon ako siya unya. Taan pili ko. Ibuhat na sa siya. Ni Rachel ako yung ibuhat ako sa una. Sabi ako pagkuwang niya. Huwag kasabot. Nagkulinghan pa sila. Huwag kayo wow, Rachel. Wah! Rachel? Oliver? Bik, pinsan siya? Sorry ha, kung wa ka malipay na ko, mahong kaduhan ako ni Mulo Ibi. Pero okay na, sabot ko. Salamat na lang sa tanan. Hinaot ka magbalipayon kasi mo ginabuhi. Oliver? Sakit mang angkon, pero hangtod karon wa pa ko naka-move on. Mahal pagyapon ako si Rachel. Sa pagkaroon, bisag naan ako ilayong uyab. Dili gyapon siya mawa sa kong hunahuna. Gikaluyan ko sa Ginoo karon. Og lumargahay na ko sa gawas. Kay gipetisyonan man ko sa kuntiya. Dinil lang ko to og salamat RMN. Andumanan sa kaawit. Ano pala siyang kaagi karon? Meron kini usa ka babae nga nagpuyo sa Mindanao City. Ang atong magtatampo, nagdasangan ka, Kate. Ay, uniha. Excited na kasi imong bagong eskwelahan ugma, anak. Excited mga nakulbaan kamay. Kay syempre, transferi ba ako? Unya, maayo na lang gani kinaa si Alexa. Maubitaw nga ni okay rasad ko anak nga eskwelahan kay amat imong igagaw. May na lang na kay kaila. Mao gani, ma. Ay, sige na, katog na diha. Tingalig dugay ka kamata ugma. Okay, ma. Good night. Hi guys! Mao ni akong giingon ninyo nga akong igagaw niyo student ni. Ilailay mo. Hi. Gaw. Mao din na si Shan. O kini si Josh, igagaw ni Shan. Hi. Nice to meet you. Hi. Nice to meet you too. Oy, nahibaw ba mo? Nga kani akong igagaw nga si Kate. Achiever na ba gini siya sa school? Uy, ba? Bright din siya. Oo, uy, syempre. Huwag gini taon, maliwat na ako. Interesado ko sa imong igagaw, Alexa. Pwede na po siyang mailalag maayo. Ha? Nga kong dili. Wa man siguro ni Uyab. Dili ba, Kate? Thank you nga nisugot ka nga librehan ti ka din sa kantin. Asa din sila sa Alexa? Kita na lagi. Oh, busy sila oy. Nga pa sila gibuhat. Nga naman di ka ganahan nga kita lang duha. Ha? Pero kita lang unang duha gut. Gusto kong mailaila ti ka maayo. Samok magugay kung natong mga igagaw. Kana ba? Di katawa na gid ka. Ikaw, manggod. Sige na, mga una ta kay. Tingalig maabtan na taog bell sa sunod nga klase. Gaw, nanguyab di mo si Shan? Uwa man daw. Pero kung manguyab siya ni mo gaw, imong sukton. Ang tinuod ka, uwa ko kahibaw kung ano yung gipambuhat na ko. Tungod ba na kay nakagusto siya na ako. Dili sa ko ganahan mag-assume good. Pero kung manguyab siya na ako, basin. Nga naman gaw. Oo lang gaw. Nangutan na lang ko. Sige gaw ha. O na lang ko sa mga classroom kay mag-quiz na baron mi. Sige gaw. Kita lang yata. Nga naman to si Alexa. Mura magdili madrawing iyang naong. Human ako sa gitubag sa iyang pangutana. Ay, kumusta man imong pag-eskwela na? Okay raman, ma. Kanindot bad sa imong pahiyom. Tingali bayag doon na kay Uyab. Wa pasod mo, uy. Oh, wa pa. Ay, sa ato pa, padong, padi ay. Ambot ba ma, uy? Ganahan ang kukuniya kay seryosohon nga klase sa pagkatao ba? O niya, buutan. Na ako, wa may problema na ako kung makauyab na ka kay dako ka naman sad. Ang ako lang, ayaw pasag di imong pagtuon ha, ug pag-amping. Ayaw ba gid ihatag ang tanan. Thank you, ma. Makasali ka na ako, anak, ma. Ishan, magunsa man ka din, he. Maya din sila sa eskwelahan kay di kay samok. Gamay ra tao. Kate, taod-taod naman kitang nagsigi kuyog. Doon na anto ko'y gustong isulti nimo. Unsa man, ha? Manguyab ko nimo. Ha? May chance ba ko? May chance ba ko, Kate?
Ang tinuod siyan, dili lisod nga makagusto ko nimo. Tungod kay kugihan ka, responsable. Bonus na lang na imong kagwapo. Nga sa ato pa, imo na kong gisugot. Hmm? Oh, Yes! Yes! Woo! Thank you. Thank you kayo, Kate. Uyab na kita. I love you. I love you too. Guys, doon na rin isultin yun ni Kate. Oh, unsa man agaw? Bitaw, marig-marig pa yun, kikuda. Mao gyud. Guys, uyab na miss si Kate. Uy, mao ba? Yeah. Happy ko para ninyo, gaw. Congrats. Mao ba? Congratulations ha. Happy ko para ninyo. Guys, una na ko din nyo ha. Doon na pa magkukuy-buhaton. Oh, dungan lang ta, Alexa. Muli naman sa ko. Gaw, dungan na lang ta. Gadali ko, gaw. Sige lang. Nanabit tayo tighatod ni mo, si Shan. Okay na ka, Alexa? Nga naman dahil ko. Kamog yun. Sige na, uy, gadali ko. Bye. Amping mo. Ako na hatod ni mo, babe, ha? Kita na bitaw. Sige, babe. Di na lagi kayo mutapok si Alexa na to, siya no? Mao lagi? Mamut lang ka, no? Naunsa ka na siya. Babe, igagaw mo din mo. Tingalig doon na siya problema. Wa man siya mo ingon ako, babe. Sige lang. Makigistorya na unya ako niya. Manawag ako niya inigabot ako sa bay. Magsige lang ukring iyang cellphone. Pero dili gid siya motubak. Hello? Ay, salamat. Nitubag na gid intawon tagaw. Abi na kog dili ko nimo tubag gunda. Nga naman daw. Nanawag lagi ka. Mangumusta lang ko nimo kaw. Nambala ka manggod si Sean ug si Josh nimo. Kay dili na kayo kamutapok namo. Basin ko no, doon na kay problema ba? Unya, wala ka musulti na mo. Ha? Wa man. Okay ra magud ko. Daw, wala kay laing tuyo. Kaya na ko'y buhaton. Ay, mao ba? Sige gaw, maura tayo akong to... Oh, uy, giputol man dayon ang pikas linya. Nga naman kanis ka, Alexa? Doon na kasi kalain ako. Ikaw na lagi din sa bench, Josh. Asa na si Sean? Nagkuyog sila, Alexa. Pero na to sila din, he. Mao ba? Hi, babe. Hi, Pao. Hi, babe. Gaw! Nabibi na kong nasukukan ako, gaw ay. Ha? Ganun good? Wa mong good? Ay, dukaan ako. Uy. Higda lang muna din sa kupa, Alexa. Bikan pa man sa dato. Sige. Kalain sa akong gibati kanina, uy. Nagipahigda ni Sean si Alexa sa iyang paa. Basin og, ingon anak lagi sila ka-close. Sawa pa ko maabot. Wala siguro ko maanad. Dili ko magunahon na og bati, uy. Igagaw na ko si Alexa. Og dako ko og salig ni Sean. Na, di ko kakuyog ni Murag Simba, babe. Galayan akong lawas. Uy, mao ba, babe? Sige, babe. Pahuway lang sa diha. Sige, babe. Amping, ha? Sayang nga, uy. Wa makakuyog si Sean og simbaron. Oh. Idiot. Si Sean man ang naasunahan. Magpasalipod ko ani daghang tao para dili siya kabantay na ako. Kinsa man ka na iyang kuyog. Gikulbaan man ko. Sigaw, Alexa. Naguyog silang Sean. Kinuo ko. Unsay puti pasabot ini. Doon na sila gitago na ako. Josh, thank you ha nga nakikita ka na ako ron. Okay, Ray. Miga ko ta. Nga naman ang taday. Nihila ka? Kuan man gud. Nakabantay lang ko si imong igagaw. Ni siya, mura na mo gud siya nagdausab. Kung ako'y mga ganyan, pulos na lang siya balibad. Mau ba? Josh, doon na ka may nahibawan. Ha? Josh, please. Sultiin lang ko. Dili ko gusto nga makahuna-huna og bati. Tingaling na sayop lang ko sa akong ginudahan. Kuan Kate, ang tinuod si Sean ug Alexa. Daan pagid lagi ko. Daan pagid ko. Ayaw pagsabaha nga ako boy nisulti nimo kay tingali awayon ko sa kong igagaw. Ayaw ka malaka, Josh. Dili ka maapilan eh. Og salamat ka, ayo. Thank you kay nisugot ang makikita na ko ron. Babe, naapara ba ko'y buhaton na ba? Sean, please. Ihatag ko na din ako higayon na. Tingalig last na din na ito pa nagsulti. Dili na tiga sa mukon pa.
Nasayod kong doon na may relasyon sa akong igagaw ni Alexa. Siya ang sakit kaayo. Wa ko kasabot nga nung kinahanglan pang manguyab ka na ako. Kung doon na ka man naigit akong pagbati sa akong igagaw. Sakit kaayo siya. Sorry, Kate. I'm sorry. Pero sige lang, maura to'y gusto na ko mahibawan. Salamat na lang sa tanan. Kate, Man ato nga school year, nihangyo ko ni mama nga mobalhin kog laing eskwelahan. Hangtod ron, wa gid mi magkaistorya sa akong igagaw. Kay wa man sad siya mo reach out na ako. Dili ko gustong mo reach out og una kay in the first place, dili ako ang dunay kinahanglang i-explain ni. Dinhi na lang kutob og daghang salamat RMN. Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kanyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artistang magkatag kinabuhi ning akong suliran. Ako si Lynn, 39 anyo. Minyo og may duha ka mga taga-Bakong Negros Oriental. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa yuta sa among amahan. Naglabay jud ang akong kung naunsa ni, kung kami pa ba'y tag-iya o dili na. Aron yung hisabtan, ingon ni ini ang mga paghitabo. Bert! Adro ko sa trabaho ha! Malate ako! Ang mga bata taon! Ambis pa na na sa eskwelahan! Oo, Olin. Ako na bahala sa mga bata. Na! Ni apagdo'y tawag! Ang ako maning mangon sa mong probinsya? Oh, hello, Mira! Tilin, si Papa, na. Ha? Unsa man na? Patay na si Papa, ate. Unsa? Talaga naman! Unsa man naman siyang papa ha? Mira? Nyo, sa may plano nimo? Nanawag ko sa mong opisina. Pero matrag yapon ko ka mag-file kog leave bisag 3 days lang. Kay lubong man dahil sa papa. Dok, adlaw magani ang tag-ilag ihatag na ako. Pero nangyo kong bisag tulog adlaw lang yun. Araw mapahilo na sa nakong haya ni papa. Ang tunas paglubong. Nyo, unsa man pauban ka na mo sa mga bata? Ayun na lang tingali. Kay magka-absent sa mga bata silang klase. Ako rin mapauli sa mga probinsya. Nara si Papa ate. Pa? Tinawan na yun din eh. Huwag ka na yun eh. Kinakita na naman yung kang kihaya ka. Paita sa pauwi. Umala ganita magkakita sa tambuhi ka pa. Unsaon bisim sa tagong paninguha para sa kong pamilya. Namiya malagang umanang yan eh. Isa na akong tato nagasulti ta pinaging tawag. Pero wagit taon sa paramdam na lang. Ilubong ba dayon nato si Papa? Kinahanglan yun. Kaya kinahanglan makabalik din ko sa trabaho. O sige ate. Sungkoon na to ang tanan akong mga kaliwat nga ilubong na dayon nato si Papa. Pa! Pa! Karon nga nalubong na nato sa papa. Mapauli ako sa amo ha, Mira. Larry, kamo ni bahala pag humans pangadya ni Papa. Magbilan ninyo kung panggasto-gasto niya din eh. Salamat ate. Salamat rin. Tuod ate. Nagingon di ito si Tia Norma nga mayuta man kuno si Papa. Ato niya na ko nang susiyon ko na unsa to. Kay murag na prinda man kuno tong Papa kaniadto. Murag na hinumdum ko anang agipinda. Pero asa man sa papilis anang itaaron? Kaya sa paglukat naman. Mo na problema ron te. Kung asa nagibutang ni Papa. Siya ra bagyo nagtago ana. Unya, wa man gid to siya kahisgot na ko ana kay kalit-kalit man lagi iyang kamatayon. Bueno. O kaya niya naman gamit ni Papa ha? Sa iyang aparador. O di ba may... Sa iyang kaban. May kaban man na siya. Basig na diha. Pamutang niya diha. Basta kay... Unya na magsultian nagbalik. Kay kinala ko mo balik dahil sa akong trabaho. O kung karoon na nato susihon, na... Saon na lang kung pabitas mga tuog. O sige te. Pahoy na lang. Kay sayo ka man kamo biyahe ugma. Salamat ni. O pangatuog na sad mo ha? Aron makabawi sa mga gabi nga watay tarong tuog tungod sa pagbilan ni Papa. Oh, mayuta dito inyong amahan? Oo. Pero si Papa rin ginihibaw. Kung asa na mga papeles, ana. Uy, si Mira man eh. Hello, Mir? Ano, oy? Ate, ate, nakita na naman mga papeles sa yuta o mga kasulatan. Kasulatan? Oo, ate. May kasulatan diri sa tuig 1998. Giprinda ni Papa kini yuta. Unya, may kasabutan nga tagal sa pagkaprinda. Nga og kun dili malukat, wad una ang unang kasulatan. Unsa? Unya, may lain ng kasuwatan yang nalukat ni Papa? May laing kasulatan sa tuig 1999 puti. Gikan sa giprindahan ni Papa. Nga ibalikan na pud kuno ni Papa ang iyang yuta. Unsa? Binili kang Papa ng yuta? Nabaligyan na di ay? Hinamdam ko na pininda kining yuta sa kong amahan. Apan wala ko masayo.
Kung nalukat ba ni sa mong amahan, di namin magkapangutan ni Papa kung sa status ani yuta. Kay patay naman siya. Hanggang nga nakita na mo ang mga papeles ani yuta. Unya. Hay mga papeles ha? Kini ti ay, narati oh. Oh. Kani siya ti ay. Muna akong giingon yung mga kasulatan sa tuig 1998 nga giprinda ni Papa ang iyang yuta. Tuod. Ug kung dili malukat sa gikasabotang tagal, wa ni bili kining maong kasulatan. Ote. Hay man ang kasulatan sa 1999. Ah, kini ti oh. Kini kasulatan ni gikan sa giprindahan ni Papa sa iyang yuta. Nga gibaligya na kuno ni Papa ang iyang yuta aning iyang giprindahan sa kantidad nga 7,000. Yuta? 7,000? Ra? Oh, maura. O may pirma po diya sa barangay captain anang tuiga ti. Ah, dala oh, ang iyang pirma. Tuod sa. Nabaligyan na gyud ninyo ta ang Papa? Oy, ayaw ninyo tuhuin ang maong kasulatan, oy. Nga naman tiyo. Wa man ganin ay pirma og abogado, oh. Ha? Oo. May pirma sa kapitan sa barangay, pero way pirma og abogado. Kasagaran na ng mga kasulatan nga ingon ni ana labi nag yuta, may pirma gyud na og abogado, oy. Mao ba tiyo? Oh, hala, susiha gani ninyo ang tituluan ng yuta. O pag gani matipak-tipak na, tibuo pa ang titulo ni ana. Unsa? Mao ba? Mao lagi, Bert. Nabalik ko din sa ato nga. Wag na ko masulbad ang problema na mo sa yuta ni aking Papa. Pero ingon man kastiyo ni mo nga wa pa matipak-tipak ang yuta. Wa pa lagi ko no. Pero may kasulatan man gud ning nakita nga gibaligyan ako na ni Papa ang mong yuta. Kadto pod laging kiingon nga way pirma og abogado. Pero kinahanglan pa bagod nagpirma sa abogado ang kasuwatan? Nga may pirma naman to sa barangay kapitan? Na, labaw pa sa kung way kasayuran ang yuta-yuta eh. Kay wa kita yuta nga among pamilya, bisag usa na lang kakaang. Di bugas sad uy. Mas maayo pa na no. Nga adto mo magsusi sa giingong nagkapalit ang yutaa. Kay buhi pa man ka. Kay di naman kita kapangutana ng Papa ni Moron. Kay patay naman siya. Kay basin bayag nagtumo-tumo lang og buhat og kasulatan ng giingon ninyo nakapalit sa yuta. Unsa? Kaya pag sa kalibog karon, bahin ng yuta sa among amahan. Kay patay na magyud siya. Og kaming mga anak, way kalibutan bahin ani. Ang ako pangutana mo kining mosunod, unang pangutana, adunay usa ka kasuwatan tuig 1998 nga naprinda niya ning Papa ang iyang yuta. Nga kung moabot ang tagal sa sabot nga dili malukat, mawa nay bili ang maong kasulat. Remate ba ang ipasabot ani? Ikaduhang pangutana, may nakita kong laing kasulatan gikan sa gipindahan sa yuta nga sa tuig 1999 baligyan na pud kuno sa amahan ang iyang yuta sa kantidad nga 7,000 pesos. May pirma kining Papa ug sa barangay kapitan. Balido ba ni nga wa may pirma sa abogado? Ikatulong pangutana, among gisusi ang tituloan ni yuta. Wa pa kini matipak ni yuta. Posible bang nagtumo-tumo ra og gama og kasulatan kining nangangkon nga napalit na nilang Papa ang amo yuta? Ikaw pa to katapusan. May paruhan pa bang mabawi namo kining yuta? Kinahanglan pa ba ning kaso? Ug asa man mi moduol? Magkinahanglan pa ba ming abogado? Mga pila man sa danggasto. Palihog tabangig ng bagi ko. Kini ang akong suliran, Lynn. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon sa mga pangutana kabahin sa punto legal. Of course, kay abogada man ko muna ang ingonani ning mga letters ang ato ang pwede matubag. Of course, inyong mga suwat nga daghan kaayo namong nadawat. Magpasalamat mi sa ato ang mga letter senders, no, nga gipada nila pinaagi sa ato ang email address nga suliran_612@yahoo.com, ang ato ang kini ang akong suliran official writers page, or katong gipadala pinaagi sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Thank you kaayo for sending your letters to us. Len, ang ato ang letter sender gikan sa Buntod, Bakong, Negros Oriental. Oy, na ako'y friend din ha, si Divine, no? Divine Love Kibal. Hello sa iyang parents din ha, mayong adlaw. And ning suwat ni si Len tungod kabahin sa yuta sa amahan nila ni Len nga namatay na. Ug nakakita sila og mga papeles ug kining yuta agoy 1998 may pag-graduate na ko ni college na pinda ug maoy unod sa kasulatan nga og dili malukat aw ana man gyud na. Sa tagal nga panahon, mawala na'y bili ang maong kasulatan. Ug may lain na sang kasulatan gikan sa giprindahan sa yuta, nga kining yuta sa tuig 1999 nabaligya nga dus giprindahan sa kantidad nga 7,000. Ug nagpirma sila sa kapitan sa barangay. Opan dinhang nagsubay na sila sa titulo, wala pa man di ay kuno matipak, wala pa ma-subdivide. Unang pangutana, adunay usa ka kasulatan kapag tinanga na prinda ang sa ilang Papa ang kanang yuta. Unya, ang ilang gingon,
Nga kung maabot na aning panahon na mawala na ibili, wa na ba day kuno ibili nga kasulatan, naripate na ba ang pasabot ini? Mura, ako di kay ko katubag because ang kana manggong concept sa prinda ba? Kung legal document na siya, ang tawag na to ana no mga tigpaminaw is real estate mortgage. Ang kanang prinda manggod, ang but pasabot ana nangutang ka. Unya, ang tungod ang imuhang giutangan magkinahanglan og seguridad para mo garantiya nga in kaso di ka kabayad na asay gikuptan nga pwede niyang gamiton nga isip bayad sa imuhang utang maunang muhatag kag either anything of value. Nga kung kag real estate mortgage ang imuhang gihimong security, imong gihimong garantiya, no, ang imuhang giprinda is ang yuta. Mao ni ang nahitabo. Now, sa pagprinda nato sa yuta, mupirma gyud ta aning dokumento nga real estate mortgage. That's one. Notaryuhan na siya. Ikaduha, iparehistro gyud na nimo nga sa Register of Deeds kung titulado ang yuta para mahibaw-an nga kaning yutaa na ni encumbrance ug nakaprinda di ay ni siya. Para mahimo yung valid ang real estate mortgage para kung sa panahon nga imong rematihon kuhaon nimo legal nga makuha nimo ang yuta ug maembargo nimo kay kung wala gani then defective ang imong real estate mortgage posible nga dili nimo makuha ang yuta pero pwede ka makapaningil sa utang, pwede ka maka-file for sum of money, di lang nimo pwede nga okay di na ko mangayog kwarta nimo ako ana nimong yuta, di na mo pwede maingon ana kay wa ka mo subay sa sakto nga proseso. Ikaduhang pangutana, may nakita akong laing kasulatan gikan sa giprendahan nga gibaligya, may pirma ni Papa sa barangay. Balido ba ang pirma sa abogado? Okay. Usahay manggod sa una, or although na agad even until now, para dili na lang gani mo agi sa proseso sa pag-foreclose, mo manggod na proseso sa real estate mortgage mga sukintig paminaw, nga kung diin, isubay ta sa saktong proseso, ug di gani makabayad, then mo na atong sulti nga mo, i-foreclose na nato ang property. Now, usahay sad ang uban mo shortcut kay ang tag-iya sa nga nangutang, o katong namrinda, mutugot na lang po, hindi naman gid siya kabayad, iya na lang ibayad gyud ang yuta, i-give up na lang niya, para di na lang mag-foreclose, o execute na lang og deed of absolute sale. Ang deed of absolute sale, mo po nilain po na dokumento, legal nga dokumento nga kinahanglan, pirmahan sa tag-iya sa yuta, kung mamaligya siya, og yuta nga do sa laing tao. Unya, like I said, sama sa real estate mortgage, ang kaning deed of absolute sale kinahanglan notaryado. Ang notaryado pasabot ana notaryo publiko, kanang gitagaan og komisyon sa korte kasagaran ana bihira na lang gyud kay karong panahon na dili abogado gyud na sila nga gitugutan nga mang notaryo. Ang barangay captain di na siya authorized nga monotaryo. So kung maura na nga dokumento, then posible po na dili po valid ang deed of absolute sale. Now, ikatulong pangutana, among gisusi ang titulo sa yuta, wa pa matipak ang yuta, posible bang nagtumutumo ra o gama og kasulatan kining nangangkon nga nakapalit sa ilahang papa sa among yuta? Posible po kung wa gid siya document nga mapakita, other than ang katong imong giingon nga gipirmahan before the barangay captain. Kay kung maura gina iyang gikuptan, then for all intents and purposes, ang kanang deed of absolute sale invalid na. Ug dili siya makaingon na siya'y tag-iya ana tungod lang anang dokumentuha. Okay? Wa man jud ko kakita kay wa man pud ni sa picture nga gipada sa imuhang suwat, but base sa ako ang pagsabot sa imuhang letter nga gipadala, munay ako ang tambag nimo, no? Now, ang imong sunod pangutana, kung mabawi pa ba ninyo ang yuta o kinahanglan pa bang kasuhon o asa mo moduol, kinahanglan ba mo abogado? Now, the answer is yes. Kinahanglan mo abogado because para mapakita nimo ang dokumento kanang katong 1998 ug 1999 og ang title ana plus ang certified true copy nimo ngadto sa nga makuha sa Register of Deeds kung titulado man gyud ni ug sa tax declaration din ha sa munisipyo kung ang yuta nani diri sa Bakong, no? Imuha nang ipakita dito para matan-aw og klaro na balhin ba gyud na or nagpabilin ba mong lehitimo nga tag-iya. Kay kung nagpabilin mo nga lehitimo na tag-iya, ipakita pud tug unsa gyoy bisa atong dokumento pag 1998 o pag 1999. Sakto ba ang ako ang analysis og tambag nga basin defective na kay wa na notaryuhan, wa na bayaran ang buhis, no? Wa pud gyud siya. Then posible na siya nga basin wa gyud na baligya. Then perhaps
Ang inyuhan na lang sigurong suryahan anag nakabayad ba pud bugid mo sa utang atong panahon na atong atong inyuhang katong gihuwaman si imong papa. Kaya of course naman pud tulubagon imong papa sa iyang pagpangutang ato. Kaya ang utang kinahanglan man sa ginabayran, di ba? So adto og abogado, wa ko kibawg na ba mo'y filean nga kaso, maybe wala pa. So basin mas gamay ra mo bayran para lang mahatagan mog saktong giya og tambag sikon sa mga dokumento nga inyuhang gihuptan. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Amping mo mga sukintig paminaw. Og maayong adlaw.